Mayong adlaw, katawhan sa Dios, Arzayos sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya, pasalamat sa mga katawhan nga misimba gayod sa Nobyembre 1 o 2. Tungod kay ila gayod nga gihatagan o pagtagad ang mga kapistahan sa tanan nga mga santos, ingman usab ilang giampo ang mga kalag sa purgatorio. Importante gyud kaayo nga atong iampo ang mga kalag sa purgatorio. Nobyembre 2 ang iyang kapistahan. Nga naman, tungod kay ang kapistahan sa mga kalag sa purgatorio, usapod kini, aduna po kini epekto sa atong kaluwasan. Si San Nicolas de Tolentino, ang patron sa mga kalag sa purgatorio, gaawha gayud pirmi nga kita moampo sa mga kalag sa purgatorio. Ug kun kita moampo sa mga kalag sa purgatorio, kita usab, hatagan usab sa ato ng mga panalangin nga atong gikinahanglan. Dili tingali, anong ato manggiampo ang mga kalag sa purgatorio? Tungod kay sila sa ilang kaugalingon, dili sila makaampo. Tungod kay natapos naman ang ilang kinabuhi. Apan pinaagi sa itong mga penitensya, pinaagi sa itong mga pangamuyog pag-ampo, kini mo ipikto alang sa ilang kaluwasan. Muna nga, salamat sa mga matuuhon nga mihalad ug santos nga misa. Salamat sa mga matuuhon nga nag-ampo. Salamat sa mga matuuhon nga mihimo sa penitensya. Importante yun kaayo na kita mo ila nga ang mga kalag sa purgatorio ato gayon nga iampo. Sultihan ko kamo nga sa akong kinabuhi nag-ampo gyud ako sa mga kalag sa purgatorio. Ug daghan kayo ako og mga panalangin usab nga dadawat tungod sa mga kalag sa purgatorio. Muna nga kamo usab akong agnihon nga mopadayon kita sa pag-ampo, paghalad, paghimog penitensya, paghalad og santos nga misa para sa mga kalag sa purgatorio. Daghan akong nadawat nga panalangin tungod sa ilang mga pangaliya. Nining adlawng Nobyembre 3, Miyerkules, piyesta usab sa usa ka bantugan nga santos nga si San Martin de Porres. Dili ni ako ha nga santos ha, kanang ang ako Martin of Tours. Kanon pang Nobyembre 11 kay usahay gud malibog sila ilang pagtuo nga akong birthday November 3. Ah, dili pa na ako birthday Martin of Tours sang ako ang atong gisaulog karon mao ang piyesta ni San Martin de Porres. O ang atong ebanghelyo karon, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Usa kay gayo ni ana, diay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus og milingi siya og mingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa og mga anak og mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Og kinsa kadtong dili mupas-an sa iyang krus og musunod kanako, dili mahimong akong tinun-an. Kun usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman ni ini. Kay kun kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon og ang anaa nga makakita sa gisangputan mubiay-biay unya kaniya og mingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore apan dili dai makahuman ni ini. Kun ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may 10,000 ka sundalo, iya unang tun-an ug hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagdalag minsahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daigon ikaw o Kristo. Sa akong nanggikaingon, piyesta karon ni San Martin de Porres. Kinsa magyud ni si San Martin de Porres? Una sa tanan, kini si San Martin de Porres na tao dito sa Lima, Pero, niya tong tuig 1579 o namatay siya sa tuig 1639.
sa ato pa di ay ang iyang edad sa diyang namatay siya sa 60 anyos siya nga nagpakabuhi nining kalibutana. Ang iyang amahan usa ka Espanyol, pero unya sa iyang pagka-Espanyol kining naminyo siya og usa ka kining African, usa ka kining ina babae nga African itom nga mga babae. Unya sa diha nga nataw si Martin, dipo si Martin kanang gibiyaan sila sa iyang amahan tungod kay naulaw man ang iyang amahan ng iyang anak itom kaayo og siya puti og taas pagayon. Mao nga naluoy kaayo, luoy kaayo si Martin. Pero sa diha nga murag nakaila, nakabantay ang amahan nga iya ding obligasyon para sa iyang anak nga iya gyud nga puy-an, mao nga mibalik siya aron iyang ikapakita kay naghinulsul siya sa iyang mga kasaypanan, iyang gibalikan ang iyang asawa o iya gyud nga gi matutuo sa si Martin. Nga si Martin misulod sa order sa baga, sa mga Dominicano, gitawag kining Order of Preachers, mga Dominican Fathers and Brothers. Pero iyang gipili ang usa ka brotherhood, ang usa ka pagka brother niyanang usa ka pundok, mga Dominican sa pagka Dominicano brother siya. Unya gi-assign siya alang sa mga masakiton o alang usab dito sa kusina. Sa pagkatinuod, siya murag doon na yung diskriminasyon yapon sa una ang simbahan. Kay wala man ni siya dawata nga magmahimong pari tungod kay itong lagi kaayo. Pero di nato nahisgutan. Pero ang nakanindot ni Martin tungod kay siya, sa diya nga dinahimo na siya nga brother, siya miatiman sa mga masakiton o siya mi serbisyo dinha sa kusina, pinaagi sa pagka kusinero sa mga kaparian o mga brother. Pero labaw sa tanan ang iyang yung pagkamasinugtanon sa iyang superior, obedience to the superior. Nahibawan nga si Martin Obto, si Martin de Porres, kining daghan kaayo ang muadto kaniya aron magpatambal. Kay kinigod si Martin de Porres, samtang bata pa siya, batanon pa siya, nahimo siya nga nakakaton unsaon pagtambal. Unya mao na nga tungod lagi niadtong panahuna lisod kaayo ang pagpanambal, muadto sila sa monasteryo og ilang pangitaon si Brother Martin og sila magpatambal. Daghan kaayo ang magpatambal kaniya. Pero gisamukan ang superior og giingnan siya, sugod karon dili na ko gusto nga ikaw mutambal. Kung ikaw mutambal gayod, kinahanglan nga ikaw mananghid kanako. Tungod lagi kay usa siya ka kining matinahuron o masinugtanon nga brother, iya gyud nang gituman obedience. Usa kay gayo ni ana, tungod lagi siya kay siya man na-assign siya sa kusina, namalingki si Martin ngadto siya sa merkado. Unya kay pag-agi niya sa kining dalan, doon na may nahulog nga lineman. O sabi ka kining naasa, nagtrabaho ba sa kining linya sa elektrisidad? Nahulog man. Unya, giingnan man siya siyang superior nga dili ka muhimog milagro, dili ka muayo, gawas kun mananghid kanako. Muna nga sa paghulog, giingnan ni Martin nga hunong. Og nahunong, wala madagsa sa ubos. Kay si Martin, wala sa niya buhata ang iyang usa nga milagro, ni adto sa siya siyang superior og nananghid nga doon na siya'y luwason nga usa ka lineman sa elektrisidad kay hapit kay nahulog sa may kurinti. Og ang iyang superior ningon nahala ay kining buhata ang imong buot buhaton. Katawanan ba iyang obedience? Unya tungod lagi kay siya matinud-anon sa gisulti sa iyang superior, wala sa niya buhata ang paghimo og pagluwas niadtong hapit na unta mahulog nga lineman sa
kining kuryente. Unsa may atong makutlo nga pagtulunan sa kinabuhi ni Martin de Porres, nga siya matinud-anon nga moalagad, nga siya matinud-anon ug kining dunagyoy kining vow of obedience nga kining katawanan, pero kini nakahatag yun og kining usa ka kalinaw dinha sa ilang lugar, sa iyang monasteryo. Muna nga, kung gusto gyud kang masantos, kinahanglan yun nga ikaw mamahimong obedient to your parents. Kadaghanan ra baron sa mga batan-on, pagka masinupakon yun. Kadaghanan ra baron sa mga batan-on, wala na kining gitawag og obedience. Dili gali mamati sa tambag sa ilang mga ginikanan. Dili gali mamati sa tambag sa iyang mama. Muhilak na lang ang mama. Muhilak na lang ang papa. Kinibidang mga batan-on nga magsigilag inom, ang resulta, madisgrasya yun. Muna nga, ang inahan in town, mutambag, doon ayaw na, mutrabaho, pero ang kwarta, ang sweldo, iadto lang sa inom. Muna nga, mamati yun ta sa tambag sa atong mga ginikanan. Kung ikaw minyo na po, mamati si mong asawa. Uy, ayaw sumbaga kinoon ang imong asawa tungod kay ikaw gisultian nga dili maghubog-hubog. Magsige kang hubog-hubog. Bisag na atas pandemic, sige kang hubog-hubog. Unyag madakpan ka, sige hilak-hilak po ka. Kay mga ikag pasaylo, na, mahal ra ba ka ining kining multa ra ba? Muna nga, ayaw yun, paminawag yun ang tambang si imong asawa, ayaw sumbaga ang imong asawa. Arita sa Ebanghelyo, nining Adlong Miyerkules. Gahisgot, gasugod yun sa pag-ingon na usake gayo ni Ana, dihay dakong panun sa mga tao nga mikuyog kang Hesus. Nindot kay nino? Kay ang mga tao, daghang mga tao nga mikuyog kang Hesus. Tingali, ngano kang mikuyog sila? Tingali, kining gusto silang mutanaw og milagro. Ikaduha, nakaingon sila, okay ra ni. Kay kumukuyog-kuyog ta, mabusog man ta. Kay iya mang magmilagro man si Hesus. Pero ang nindot yun nga milagro mao, kung kita miila nga si Hesus mao ang nagdala og kaluwasan. Muna nga, kung muadto kita sa simbahan, kung mukuyog kita sa ato nga mga igsoon og mga silingan nga muadto sa simbahan, ato yung hunahunaon nga si Hesus mao ang tuburan sa kaluwasan. Unya, sa diha nga mikuyog ang mga tao uban kang Hesus, milingi ang atong Ginoo. Tingali, mingon siya nga, kining mga tawhana, kapoy nagyuni kaayo, pero kinanglan pag yun, nga ako silang tudluan. Nindot kayong kinaiya sa atong Ginoo, no? Kanabang sa panahon nga murag iyang mabantayan, nga kining mga tawhana nagkinahanglan sa iyang mga giya, sa diha-diha siya nihimo dayon og mga pagsulti og mga pagtulunan. Pero ang gisulti lang ni Hesus, lisod kaayo. What Jesus is telling us is not very palatable to our ears. Ngano man, niingon man siya, kinsa gatong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa og mga anak og mga igsoon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mamahimong akong tinun-an. Murag sakit ba? Kita naningkamot unta ta pag-agni o gato untang sultian sa mga maanindot nga pulong. Pero ang atong Ginoo karon murag very, very kanabitang, kuan kay ba? Kanabitang, kanabang murag makig-away. Ningo mahinoon, kinsa katong di, muari ka na ko niya, dili mo dumot siyang inahan o gamahan, siyang igsuon, ingon man siyang kaugalingon, dili mamahimong akong tinunan. Unsa mang buot ipasabot ani? Unsa mang buot isulti? Unsa may buot isulti ni Hesus ngadto? Unsa may buot isulti ni Hesus isip mensahe alang kanato? Sa ako nang gikaingon kining less appealing, dili gahatag og maanindot nga pagdasig sa mga musunod unta ni Hesus tungod kay murag sakit man ang iyang gipanulti. Ispoko muna nga, dumta na to atong mama, dumta na to atong papa, dumta na to atong mga igsoon.
unsa mo gyud mensahe nga buot isilsil sa atong Ginoo dinha sa alimpatakan ni sa iya sa mga tawo nga namati kaniya. Una sa tanan, ang atong Ginoo buot gayon nga muhatag og pagtulon-an nga ang atong kinabuhi ato gayon nga planuhon. Muna nga ang atong kinabuhi planuhon gyud nato, ipasabot nga dinhi nining kalibutan na atong planuhon unsaon nato nga kita makasulod sa gingharian sa langit. Hinumdumi ha, mi himo dayon siya og mga istorya. Siya miingon, kung usa ka tawo ninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini iyang banabanaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman ni ini. Mao kini ang gihatag nga pagtulon-an sa tong Ginoo. Sa to pa di ay ang atong kinabuhi kinanglang yun nga duna gyud plano. Ikaw duna kay plano sa imong kinabuhi? Nakaikabantay ka ba unsaon nimo aron ikaw makaabot sa gingharian sa langit? Ang ato biyang kinabuhi, ako gining Osbon ha, ang atong kinabuhi dili man lamang para nining kalibutana. Kinigong bulan sa Nobyembre, panahon maguni nga mamalandong kita sa atong kinabuhi. Muna nga, ang ato karong mga pagbasa, gahisgot gayon, bahin sa umaabot nato nga puloyanan nga mao ang langit. Nga kining kalibutana, preparasyon lang. Nga kining kalibutana, pangandam lang. Muna nga, ang ato karong ebanghelyo, gahisgot, bahin sa pagtukod og tore, diin ato usa nga banabanaon kung kita makahuman pa niini. Ipasabot nga kung kita gusto nga makasulod sa gingharian sa langit, ato gayong planuhon ang atong kinabuhi. Unsaon nato pagpuyo ang atong kinabuhi aron kita makasulod sa gingharian sa langit. O dili pwede oy nga ato lang pasagdan o murag barumbado lang ang atong kinabuhi. Dili ka na maayo nga imo lang isugal ang imong kinabuhi. Unya nagtuo ka nga walay kinabuhi sa lain nga kinabuhi, dili ka na pwede. Mao na nga ang ebanghelyo ga hatag yun ka natong pagtulon-an nga kita mamalandong o magplano sa atong kinabuhi. Pero nga naman nga mingon man siya dumta nato kinanglan unsa may buti pasabot ni Hesus sa diyang mingon siya kadtong muari kanako kinanglan nga magdumot sa iyang mama, sa iyang papa, sa iyang mga igsuon ug ingon man usab sa iyang kaugalingon. Atong basahon ang katapusan nining ebanghelyo sa diyang mingon, sa samang pagkaagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Sa to pa di ay unsa may buti pasabot nganong ingon man siya kinanglan kun ikaw musunod kanako, imong dumtan ang imong mama, imong papa, imong dumtan ang imong mga igsuon, imong dumtan bisan gani ang imong kaugalingon. Tungod kay lagi kun ang imong mama ug papa maoy sagabal aron ikaw makasulod sa gingharian sa langit, kun ang imong igsuon maoy babag aron ikaw dili makasulod sa gingharian sa langit, kinahanglan gayod nga sila imong dumtan. Ipasabot nga ang imong preference, ang imong priority, mao gayod ang atong Ginoo. Ang ato nga kinabuhi nining kalibutana, preparasyon lamang sa lain nga kinabuhi. O ang atong priority, mao gayod si Hesukristo ang atong Ginoo. Muna nga, ikaw, unsa imong priority? Inom? Unsa imong priority? Sugal? Unsa imong priority? Panghindig lagi yun sa imong kaugalingon? Unsa imong priority? Na wala nagkakapalit gali og bugas, kay sige lang kagpangutang og syape. Wala nagali kagkapalit og uban pang gikinhanglan sa panimalay, kay naputos lang ka sa utang. Dili ka na maayo. Ang atong priority, mao gayon ang pagtabang, mao gayon ang pag-atiman sa panimalay. O kung makaatiman ka sa panimalay, nagpasabot ka na nga ikaw namati sa pulong sa Ginoo. Unya, dili day nimo priority ang mga butang nga yutan-on tungod kay ang ato nga kinabuhi preparasyon lamang sa lain nga kinabuhi. Mao na nga
importante gyud kaayo nga atong mahinumduman nga what we possess begins to possess us. Kada bang unsay atong gusto bitaw nga kanang kining material usahay kun ang ato nga pangunahuna material lang yun, sapi lang yun, na mao na kana ang mao na kana maoy mo mao na kana mo muulip muulipon kanato. What we possess begins to possess us. It becomes a chain preventing us from freely serving and loving the Lord. Kuna bang usahay ba kun ang atong pangunahuna material lang yun kaayo, nahimo na kitang ulipon sa butang nga material, o mauna noon kini ang mupriso kanato, muulipon kanato aron kita dili makahatag og gugma ngadto sa Ginoo, tungod kay ang gugma sa Ginoo ato mang mapakita ngadto sa tong mga kaigsuonan. Dili na pud ta makahigugma sa atong mga kaigsuonan, kay ato man sila nga gamiton aron ato gayon nga maangkon unsay atong gusto. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab, usbon ako ha. Piesta karon ni San Martin de Porres, usa ka Afrikano nga tao, pero adunay kasing-kasing nga puno sa pagka mahigugmaon sa iyang isig katao. May alagad, pinaagi sa pag-ayo sa mga masakiton, pinaagi sa pagserbisyo dina sa kusina, o iyang gitabangan ang mga nagkalisod-lisod. Siya bantugan sa iyang pagka mapaubsanon, o siya bantugan usab sa iyang bertod sa pagka-obedience. Hinaut-unta ang iyang pagka-masinugtanon, mao'y mudala ka nato aron kita mamahimong mapaubsanon. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, magdala ka nato sa gingharian sa langit, o ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ako di ay nga kining pahasubo ngadto sa banay ni Pearl Takurda. Ang iyang bana, akong amigo si Francis Takurda, namatay niadtong miaging adlaw. Hinautunta nga hatagan siya sa pahulay nga dayon, na disgrasya ang iyang bana pinagi sa nagdala og motor dina sa Singal, Lamitan City. Hinaut-unta nga pasayloon siya sa iyang mga kakulangan samtang buhi pa siya. Eternal rest grant unto Francis, O Lord, and let perpetual light shine upon him. Usbon ko, pahasubo ni Pearl, iyang asawa, kay namatay ang iyang bana nga si Francis Takurda. Gabayan kaunta sa mga angeles aron ikaw makasulod sa gingharian sa langit.